Uy, makitang, pantay si Buknoy ah. Kay mo agipit to karon. Kanino, pagtago-tago lang po diha kay basig makitan ka. Balos di ko ato no kay. Ihabe kong gitira-tirahag taman tong naging adlaw. Ako kabalos. Kopod gani, sakit kaya akong likod. Gipusil ko niya ay. Tuwa kitong tabangan karon no. Panata na tong tira ba? Palag mo hilak. Gwapo kinakupusilikit ba? Gumati kayo pero sakit niyo ba? Daw? Ay! Nakita na ano eh. Tirahan yun ako to si Bakika nga ni Bay. Dili matutituguan sila Bakikang Bay. Ilandot yung kauban ba? Uy. Pero si Lando oh. Naagris Bakikang. Uy! Nandiyan ni Bakikang. Tago ko. Tugayang Buknoy oy. Kanina ra ako naghulat diri ba. Uy, Bakikang, nakita na nimo si Buknoy? Wala ba gani na yagi diri ano? Kabuthono na kay na unuthang. Ako po gani no. Kabalsunon na kay kubak. Sakit kaya akong likod itong naging adlaw. Balos temos ko aha. Usilo na ko sa Lando be. Aga! Yati, kinsa man itong nintira sa kuwa? Hala, Lando, naunsa di ka diha? Niagay lagi ka. Naamang kayo nanira sa kuwa? Sakit kayo? Gamay-gamay ra bay, pero sakit kayo bay. Bahalag mi din China ni. Ikaw Bakika nga ka, tirahan kita be. Agay, kasakit kinsa man jud to nanira bay. Yati, nakasiguro si Buknoy dira ba? Bakikang, tanaw-tanawa dira ha? Yate jud ni si Buknoy ba? Pangitaon na to dito ta. Tara, para makabalus ta. Tanawa daw di Lando kay basig na araw siya diha. Anino? Liyati na nga wala, masilalandot sila Bakikang bay. Asa man ito nangadto ha? Makabalot ra jud ko nimo Buknoya ka. Uy! Lando, nara si Buknoy diri ako ni tago. Ay, naarin na dira aday ha? Tirahan na to Lando. Sige, doon ang tagtira ha? Agay, ate. Ano man naman mo? Ikaw magay na ko na unang tira sa mua? Ngi, muhilak pa niya. Siya din nagunaon na. Ate, mama manira man mo. Ikaw. Agay! Dagan Lando ka nanira! Kanang mudagan man ta? Tirahan na to. Banat-banatan na to Lando! Ate, banat naman ko nila bay. Ate, mo manira di ba? Ako Bakikang, kay sakit kayong pusil. Sige Lando, mutago ko! Yati, kansi kay mi bay. Sakit kayong pusil. Mamunit o granada be. Kini, maigo ka ni ron. Bukol juga. Lando, unsa man ay mong gigunitan? Mamunit o granada drak. Ihatong ilabay ka Buknoy ba? Ay, Granada! Sige! Kahit sa ni Lando? Kana, bungkag yung ulo niya na ron. Walay kaguay, talawan makay mo. Patay-patay, nanggira na siya Lando! Ilabay na Granada ni mo Lando! Sige, fire! Agay! Ate, mo manalabay naman mo. Granada mo tong gilabay ba? Magani kiwa ka na bukol. Wala kayo sakit yung Granada, oy. Bayot mo kanin Granada. Ay, bayot di ay ha! Kani ay akong Granada oh! Wala pun dako-dako nga Granada po. Agay! Dako naman kayo. Da, hilak man lagi ka. Ingon ka, bayot! Sakit na! Tara na Lando! Tara, sibat na ta. Basig mutugan na siyang mama ba? Ate mo, sige lang. Makabalot sa japo ko ninyo do. Nakita ko inubag naman eh ba?